Sarge? Puti kamay. Oh shit! Dagan! Frank. Sabi na susi muna una! Wala ka ito na po. Nabi ka bunalan, ani ha? Kan wala ka ito na tuyo ha. Nadala mo ko sa akong emosyon. Sila na si may masyo, wakay konsensya? Wakay kasing-kasing? Ha? Kaya ito naman buhaton? Una-unaan daw. Mupatay na kang tao para lang ana? Para kang Ronald? Tungod lang kay Ronald? Buhaton ni mo na! Mamamatay tao ka! Na! So, anak killer? Uy, anak ka kadesperada! Adtuha dito si Ruth! Tan-away ang sitwasyon karon. So, adto na ko si Ruth. Adtuha! As inaw na? Karon dayon! Sige, wait, mag-ilis ako. Imong zipper! Abre! Ayo! Ruth? Ruth, si Sarge ni Ruth. Asang tao diri? Ruth? Ruth? Uy? Naunsa naman na si Ruth, uy? Nakonsensya dyan ko sa akong gibuhat siya, ay. Panya, kamusta, Ruth? Mangilog mga laki! Luwi kaayo siya. Ruth? Sorry kaayo, Ruth, ha? Ikaw mang good, Ruth? Kanang, love mo guna ko si Ronald. Mawag mo siyang ilugod sa kuwagod. Ma-hurt jug ko. Pero karon, peace na ta. Since nakasala mo ko sa imo, ha, Ruth, i-treat ka mga laagtag park. Like before God, nga mag-BFF kaya ta super close. Ato tag mall, you want? Ruth. Ay, sa Ruth, ako na lang perminti mag-istorya. Balik ka mo tubag. Yan. Tubag ba? Sarge. Ronald? Ronald. Gilaod na ako si Ruth kay gusto nyo ko mangayag pasaylo siya. Sa mga taran nabuhat na ako siya nga mali. Luhay kay si Ruth, oy. Mao ba ni Ronald? Sorry kay sa kong mga nabuhat. Wala dyan ako natuyo. Nadala radyo ko sa kong emosyon. Okay raman. Sure ka? Okay raman kay ipangurtahan ta raman mong tulo. So, Ronald, kanang since sa'yo pa, pwede na ko siya mapasyal na. Kung ano na ko siya karon. Okay lang? Ako lang ang magbahala sa wheelchair, okay? Sige, bye-bye. Peace. Gisugtan ako ni Ronald na magpasyal ta sa park. So, let's go, Ruth. Ato na ta. Ay, wait lang. Ako sa nibutas yung lamisa, ha? Wait. Okay, tara na, Ruth. Pasyal ta sa mall. Ha? Pak! Tara, enjoy lang, enjoy. Naunsa man ni bay? Wala naman ko'y madaw-daw ni Ruth. Baldado naman. Baligya ang pistos palingke. May pagmubalik na lang ko ka, Sarge. Ruth? Hi! Hi, Ruth! Gibisita tayo kagbalik. Nagdala ko ka apple. Di ba? You like it naman, di ba? Apple ba? Na-enjoy ka itong laag na to? Katong last week? Katong sa park, good? Sarge! Na-enjoy ka, di ba, no? Ronald? Ako yung mong gitawag? Sarge! Okay. Wait. Ha? Saan tayo? Uy! Buang Ronald ay masuko si Ronald. Matanawa na kung nasig tanaw sa tuwa. Ayaw pa yan magbinastos. Nakusulti ni mo ba? Isa man na? Mabalik na ko sa mga abi. Nabalik ka sa kuwang? Why? You miss me? Hindi, mingaw ko ni mo. Uy! Ako sa giming ako ni mo. Pero ayaw saba ka, Ruth. Nabasakpan ka. Buhay biya kayo pa na siya. Nag-recover pa. Mga ganyang rason no, mabalik ko sa imo ha. Kaya baldado na si Ruth. Oh, siya kong 200. Ha? 200? 200 na di ay? Sus, kagamay. Salamat niya. Cash advance pa na siya, Ronald. Maybe bukas, mag-upgrade, mag-increase pa na. Mabalik na dyan mo. Palit na dyan sa kuwa. Wala kayo madadaan ng root, uy. Sa kuwa na lang ka, mabuhi pati ka. Sarge, biyahe sa kuha kay sayang ang oras. Masayro pa ko. Mabalik ka afternoon. Sure ha? Okay, ampi sa biyahe, ha? Ang pwede ka, ako lang arkilana. Salamat. Sige. Bye-bye. Kiss. May kiss.
Dali araw, uto-uto ni Sarzoy. Easy money. Uto-uto. Uto-uto. Basig nagtuo kag akuha ng kwarta. Since nakasala mo ko sa imo harot, i-treat ka mga lagtag park. Diri ka rot oh, pag-relax diri rot. Diri ka rot, pahangin lang ka diri rot ha, okay lang. Pahangin lang ka ha. Relax lang diya. Kana rot. Panglimos diha. Gamit jud kay karot ba?